ang tinuod gid ang kalipay kana gyung musaksi natas kamatuoran sa atong kaluwasan sa mas gibuhat sa mga apostoles nila ni San Pablo ug mga kauban nga bisan bitaw og mag-atubang natas kamatayon nya ato gyung padayonon ang paghisgot o pagsabwag sa kamatuoran porting lipaya na to ana kanang gagikan gidiri sa ilawom ba usahay nangasama di imong naong nangaguba imong naong tungod sa bunog sa mas nahitabo ni Hesus nga di na bitaw naong siyag tao pero nipadayon siya. Mausad ni ang gihisgutan ni Hesus nga niingon siya diri ang motuo kanako dili na gyud mamatay. Kini manggong kinabuhi equivalent ani niya dili lang kaning pagginhawa. Life also means happiness. Aw mohisgot si Jesus nga dili na gyud mamatay duhay meaning ani dinhis kalibutan dili mohunong ang imong kalipay o ang imong kalinaw nya og mamatay na ta kanang mubuwag ng atong kalag sa tong lawas dili sa ta maimpierno adto gitas langit ang kalipay na gyud nga way katapusan nya unsa may sikreto motuo ta ni Kristo o kinsa man tong motuo ni Kristo magsangyaw magpuyo siyang kinabuhi ngilingay mong tupad ina andam kang mamatay para ni Kristo na kuno kamong mga asawa kinsa ninyo ang andam ng mamatay para ni Kristo kanang di gyud makigbuwag sa bana bisag yawan o nakaing bana sige ra gyud congratulations ninyo ana mga bana sad di gyud mo yaw-yaw sa asawa bisan pag mag yaw-yaw ang asawa gikas buntag hantod sa gabi kana maunay nito o Ginoo ngato sang mga politicians karon kinsa nila ang dili mga palaaway kanang kusog kaing moantos na bisag dauton bisag daog-daogon bisag sawayon padayon nga mobuhat og maayo kinsa karon nila Team Marcos o Team Duterte hinaut unta na makapili na ta atong pilion kanang kusog mo antos kana bang mohatag og kalipay dili kasamok dili kabugat dili kalagot ang ihatag ngan hinato o kinsa man ni mga tawhana kanang magsigi gyud og alagad sa katawhan way pili dautan o buutan ilang alagaran dato o pobre labi na gyud ang pobre ilang alagaran una mamili ta ni abana sa Team Duterte o ni abana sa Team Marcos ug asa ta makapili gikan sa senador hangtod gyud sa konsehal kanay atong butaran nya kinahanglan guided kita sa Holy Spirit nya kun ato nang mabuhat makatampo ta sa kalipay sa atong kalibutan ug makaingon dayon ta ang tibuok kalibutan mosinggit unta sa kalipay ngadto sa Dios nganuman kay ang naglingkod sa atong pangagamhanan Diyos nun maalagaron ang kinaiya pulos maalagaron
Pero ang makalingkod gani sa atong pangagamhanan, pulos mapahimuslanon, mga kurakot, mga kining gitawag natog mga hakog sa gahom ug sa bahandi na alaot jud kay taani. Muna iampo nato nya ato sa giyong tinud-on pagpili karong umaabot Lunes.